Adunay bag-o nga commander karon sa Central Visayas Command o CENTCOM ug ato sa iyang pagduaw kang Gobernador Gwen Garcia, iyang nakita nga malinawon ug walay problema sa insurgency sa Sugbo. Ani ang dugang taho gikan ni Eleanor Valeros. I gave her the assurance that the Armed Forces of the Philippines will never let insurgency to come back again in the province, because we all know this is an insurgency-free province. Mao kini ang gipasalig ni Major General Pio Dinyoso III ato sa iyang pagbisita sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia kagahapong adlaw, Setyembre 7. Si Dinyoso mo'y bagong commander karon sa mga militar sa Central Visayas Command. Iya usab gipasalig sa gobernador nga kanunay mosuporta ang mga sundalo sa gobyerno sa iyang pamunuan sa probinsya sa Sugbo. Matud niya nga iyang siguraduhon nga protektahan ang lalawigan aron dili na gyud makabalik og sulod sa probinsya ang mga terorista. Kanunay usab silang makigtambayayong sa ubang mga ahensya sa gobyerno sama sa kapulisan aron magpadayon ang kalinaw ug pagkaprogresibo sa Sugbo. Ang iyang mensahe sa mga terorista: They should not go back here because isusumbong sila ng mga tao sa amin pag andito sila. And leave Cebu as it is now, progressive, peaceful, a place, a province in the country that's worth living in. Gidayeg usab ni Dinyoso ang mga programa sa gobernador ug matod niya, maayo pagkadumala sa gobernador ang pandemya ug tungod ana ang Sugbo daw ang iyang piliun kung moretiro na siya. If I will choose a place to settle down, siguro I will choose Cebu. Although I am from Luzon, I am a Tagalog, na ang Cebu is isa sa mga top destination ko kung sakaling I will retire elsewhere. Si Dinyoso maoy mipuli kang Lieutenant General Roberto Angcan nga bag-o lang mibalhin sa kauluhan aron mangandam alang sa iyang pagretiro. Uban sa taho ni John Fredson Granada, Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.